Ani kainit akong gilaktan guys. Samtang nangita ko asay bratong at hikit. Kung unsa siya kainit guys. Sakto pa rin abot sa buhol mo uling guys. Uling nga uling. Naabot ako pure gold. Bahal na po si Walter Mark. Saan sa kapadong eh. Sula ani eh. Musuda po ko din eh guys. Ay musuda niya. Kaya kini paligista ginagmay. Musuda po ko din eh guys. Para niya kung pangutan na magsamo kong tao no. Hi. Thank you. Wala, thank you. So, ko din guys. Basta asa ko pa doon, no? Iyan eh, akong gibati din rin. Mo atos init, mo atos bugnaw. Atos init, atos bugnaw. Oh. Daga ko rin, no? Daga ko rin adlaw. Asa ko ni mga utan, ang dapita, be? Sa ako taas. Sa ako taas, guys. Sa ako taas. Masin na pwede pangutan on dito sa taas. Noo ko pagkahasuban ng kinabuhi Pagtula po dito, magsamok-samok sa taas. Kung nabay pwede pangutan on diri, kung asa ko nuwa, suro-suro yung pwede huwa diri. Daga kong taraw adlaw. Daga kong adlaw guys. Daga kong adlaw diri no. So, bayon ko nintanan din napita kung pwede ba magtanong. So, bayon ko din napita. Mag-inusara ko diri. Pag akara ko nila agion, kunyari lang. Oh, way ayo diri eh. Ningaw pas interview. Bye-bye guys. Bye-bye. Direk Kutob. Wala. Hanap ako ng siyuta. Bye-bye.